Nagdadamo. Tayan. Tara. Let's go. Anda pisok dito, anda pisok. Ay, lagkuti. What? Good morning, sir. Kaslagbay sa mo, ya. Madyo mo lang may pasangaw. Pitutan na alam na tumba ako. Morning, ma'am. 2,000 years later. Ay, kumita kayo mo tanga round. Team BB! Team BBK atin. Andyan na yung mga Team BBK! Andyan na yung BBK! Salta mo ba sa'yo kasi rin? Hi. Kami dati lang lumumulong. Ay, dali mo daw. Tama nila basam lang kami. Para sa balikit kita ang kamay. Baliktada din sa nugat!
sir! Morning, sir! Few moments later. Hindi naman yung tendig niya. Video. Guys, paket na. Ano ito bike trail? Matang puto. Ato yan, ulay. Puto putsinta. Puto nga toppings na. Kaway, kaway. Part 2 in the next video.